The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto sa pagkamatarog, aron ang tao sa Dios mamahingpit, mas sinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119:105 says, Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Isaiah 55:8 and 9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Proverbs 3:5-6, Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Matthew 6:33, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew chapter 4 verse 4 and Deuteronomy 8:3 says, Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. 2 Peter 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 1 Timothy 2:4, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. John 8:32, You shall know the truth, and the truth shall make you free. John 3:18, He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Acts 4:12, Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Sa dili pa kita sugod sa atong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, nining atong Bible study through the YouTube, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer, use the principle of 1 John 1:9. Kung ibong isugid imong mga sala, ang Dios matinumanon o magpasaylo sa imong mga sala. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo higala, nga wala pa kay kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa, human niyo buhata ka na, mag-aandam tas tong kaugalingon, susihon na to kung nabatay mga sala pa sa atong kalag. Let us pray. Magampo ta, amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala na usab ka namo ning dapita, ron kami makapadayon sa among tuon sa imong balaang pulong, nga mo lamang ang kalanon sa among kalag. Ubani kami o Diyos sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, gami kami sa Espiritu Santo, tultuli kami, agaka kami o giyahi kami o Diyos. Pasabta pa kami o Diyos ug dugang nimong kamaturan aron mao kini ang among madugang na sa amo nang napundo din sa among kalag nga kamatuoran nga mao ang
amo magamit sa among pagpadayon sa spiritual momentum, pagbuilo sa among kinabuhing Kristohanon. Salamat nining tanan nga grasya, nining ubos nining Vic Balbido Evangelistic Ministry nga amo kining giangkon nga grasya nga imong giagana, giandam alang kanamong imong mga anak. Sa tumang pagpaubos, kami magadawat nining tanang kamaturan nga among magamit sa among pagkinabuhi dinhi nining dapit nga gigamhan sa among kaaway nga si Satanas busa. Giyahi kami, O Diyos, give us the necessary concentration pagpunting sa among pagsabot ning tanan. Kayong tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan, aniya sa kita, nining atong pagtuon sa pulong sa Dios, nining Bible study through the YouTube, o aniya magkita nagadupot sa paghisgot nining unique spiritual life of believers in Christ. O ang subtitle nini atong giingon nga how to live a life pleasing to God. Okay? So, niya mga points of doctrine nga atong ipangisgutan din nga sarang natong magdugang na sa atong napundo na ng mga kamatuoran din sa atong kalag. Okay? So, gig-review na sa paglabas sa atong paramduman nga kitang mga anak sa Dios, mga Kristohanon, mga magtutuo na, nahidugtong na, nahiusa kang Ginoong Jesucristo hangtod sa hangtod. Wa na makatangtang niya na. Okay? No one can pluck you out from the hand of God. O kaya ang Diyos sa iyang pagsaad ka na to, nga kita luwas sa dihang nga kita butang sa atong pagtuo ngadto sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga maoray atong bugtong manluluwas. If we believe on His Son, then we are not condemned, but we are saved. Mao kana ang unod niya ng maong mga bersikulo nga kanunay natong ginabatbat dinhi nga ang Dios dilibot nga naay malanglag. You see? Na sa 2 Pedro 3:9, 2 Peter 3:9, dilibot ang Dios nga naay mausa. Imagine, not one will perish, but that all should come to repentance. O na iyang kabubuton. So, no na nga, na ubangutan na nga naman yun nga naman lagi ma-impirno. Ilang tinuyuan nga modto dito. Wa na din na mabaso lang Dios, kaya siya nagasangkap sa tanan nga paagi. Ug ang iyang paagi himpit. Iya tang isangkapan sa paagi unsaon nato pagkaluwas, unsaon nato pag-adtos langit. O di na dilibot ang Dios nga maglibog ang tao unsaon ang paagi. Salvation is perfect. Kay it's been created by a perfect God. Only a perfect God can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan of salvation is perfect. Gusto? Yano ka na nga prinsipyo, busa. Kung ikaw na ay kainit, of course, gipaabot ang tanan, unta, maluwas, makaantos langit, makakinabuhay uban sa Dios hangtod sa hangtod na wala yun ay katapusan. Pinagi lamang sa pag-appropriate to God's stimulus. Ang iyang stimulus, pag-awhag, pag-agda, mao nga atong tuuhan iyang bugtong anak nga maoy atong manluluwas og Dios o kita maluwas. Dili mamakak ang Dios ay
Di na siya Diyos kung mamakak siya kung ano siya yung isulti tinuod yun. Garantisado. Ug way pagkapakyas ang iyang saad. Kita nimo? O kung atong labason sa atong panumduman, I hope kana na silsil na gyud diha sa katapusang suok niya sa imong alimpatakan sa imong kalagna ang kinaiya sa Dios. Nailhan na ba gyud nimo kinsa ug unsa ang Dios? Kay it is lip service lang, kanunay lang kang iyong nahigugma ka sa Dios apan wa ka kaila ang tinuod. Kung ano mo mailig kinsa ug unsa ang Dios. We are not worthy. Sumo na ang Dios nagaingon, kung nahigugma ka mo kanako, tuni akong pulong. Higugma ang akong pulong. Kay mo na akong huna-huna. Isaiah 55:8. Okay? Mao na nga kung buot ka mo nga to be worthy of my love, then love my word. Obey my word. Sunda. Okay? So, tumana ang akong kabubuton. Mao na ang Dios nagasangkap kanatong iyang mga anak sa tanan nga mga kasayuran bahin niya. Ug ato kini makatunan diha lang sa Biblia. Sa pulong sa Dios mao ni atong gibuhat. Adlaw-adlaw nato kini gitun-an. Na kung buot kayo kitang makaangkon ni ng katakos sa paghigugma sa Dios, we can be worthy of loving God as to who and what He is then. Kinahanglan na silsil ni yun ka ng atong pag-ila bahin kaniya. O as a review, okay, paglabas sa atong panunduman, kinsa ug unsa ang Dios, unas tanan ang Dios ang labaw nga magkagahom sa katanan. Huwag makalabaw. Siya ang hingpit nga pagkamatarong. Huwag sayop, huwag kanang kulang, hingpit siyang pagkamatarong. Gawas pa niya na, hingpit siya nga unsa, hustisya. Makiangayon ang iyang kinaiya. Hingpit po, perfect. Nga kung maghisgot na ganitas mga kinaiya sa Diyos, kanang tanan hingpit. Okay? Reflective of His being a perfect God. Unsa pa? Ang Diyos hingpit nga unsa? Gugma. Perfect love. Unsa pa? Ang Diyos hingpit nga kinabuhing wala na'y katapusan. Unsa pa? Ang Diyos labaw nga makagahom sa tanan. Huwag yung makalupig sa iyong pagkamakagahom. Labaw makagahom sa nga tanan. Unsa pa? Ang Diyos hingpit nga nasayod sa tanan. Naibaw siya sa tanan. Bisa ka nang imong yunahuna karon, ay hibawan ka na sa bisa pagkamatao, naibawan na ng imong pagkahuna-hunaon o imong yunahuna karon. Ug hangtod kuhaon ka na, gikan ing kalibutan na. Naibawan ka na sa Diyos tanan. Sugod yun niya itong pagkaundan nimo, age of accountability, hangtod kang kuhaon na ing kalibutan na. Naibawan sa Diyos tanan nga imong gihuna-huna. Okay? Kay siya na sayod sa nga tanan. Okay? Unsa pa ang kinaiya sa Dios? Siya anaa sa tanang dapit, way suok. Niining kalibutan nga wadiya siya. Anaa siya sa tanang dapit. Ang sao man nato pag-eskapo di ay. Nga naaman siya, kahibaw man siya. Tanan. Naapod siya diha. Sa tanang dapit. Unsa pa? Usa pag yung kinaya sa Diyos, siya dili na mausab. Hangtod. He is immutable.
He will never change. He says in His Word, I am God, I change not. Ako ang imong Diyos, dili na ako mausap. Si Ginoong Jesucristo mismo nagaingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Siya ang gitawag og Alpha ug Omega. Magpasabot, siyang sinugdanan o katapusan. Okay? Ang tinuod gyud na, wala siya sinugdanan, wala katapusan. Eternal good. So, usas kinaiya sa Dios mo nga siya, dili na mausap. He is the same yesterday, today, and forever. Unsa pa'y kinaiya sa Dios? Hingpit siyang kamatuoran. Perfect truth. Way bakak sa Dios, siya ang kamatuoran. Ug siya magatudlo siyang kamatuoran pinaagi sa iyang gipadala nga Espiritu Santo, Dios Espiritu Santo. Now, ato maninggi tuki na sa taon-taon kining mga sakop sa Balang Trinidad. Kay this is one of the major kanang doctrines sa mga Kristohanon. Kita nagatuo sa Balang Trinidad. Usari Diyos basig muwa na pugas passing may daghan ang Diyos. Usaray Diyos. Apan tulo ka persona. You see? Kanang persona, ang iyang function, ang Diyos Gamahan, ang function sa Diyos Gamahan, mao ang tigbuhat, tigmugna. He is the author ng tanan. Okay? Mao na function, papel inunta, papel sa Diyos Gamahan. Ang papel sa Diyos nga anak, nga si Ginoong Jesucristo, unsa man? Siya ang tigtuman sa plano. Katong pagpagamatay nito sa krus, mao to'y pagpakita siyang pagtuman. Okay, kung bahin sa kaluwasan, mao niya ang funksyon nilang tulo. Kaya ang Espiritu Santo, ang iya pong papel, kung bahin sa kaluwasan, mao nga siya ang tigpadayag, tigpatinaw, tigpaklaro, nga himong tataw ang bahin sa kaluwasan. So I repeat, God the Father is the planner, author of the plan of salvation. God the Son is the executor, nagatuman, executor of the plan of salvation. And God the Holy Spirit is the revealer, tagapaklaro bahin sa kaluwasan, revealer of the plan of salvation. Usare Diyos, di ba niya? Usare Diyos, tulo ka persona. Okay. No, kung tagag, yan mong ihemplo kung bahin na gani atong lakbitan kining doktrina sa Balang Trinidad. Okay. Akong ihemplo, ako si Vic Balbido. Okay. Usara Vic Balbido. Tingali na yung mga pariente na ako nga murag puparihag nga napan. Kung bahin na nako, ako na ay mga funksyon ako. Ako amahan. Ako unsa? Ingnon ta evangelista, an evangelist. O ako estudyante sa pulong sa Dios. Okay? So kini funksyon ako amahan. Kaya naman ko'y mga anak. Nya, ikaduha, ako evangelista. Mao man kini ang gihatag nga espirituhanong gasa sa Dios. I'm functioning with it. I'm fulfilling His spiritual gift that He has given me. O ako, estudyante siyang pulong. Tulo ka funksyon, pero usara ka Vic Balbido. Kasabot ka? Mao kani ang pagpahulagway nimo.
Usahay Dios tulo ka persona. Mao nay giinganlan nato og 3 in 1. 3 persons in one God. Okay. Karon balik ta niya atong gisugutan. Nakita na dugtong na kang Ginoong Kristo. Ito nga itong pag gamit sa atong kabubuton sa pag himog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Kristo ingon nga atong personal nga Dios ug manluwas as Lord and Savior. So, nadugtong ta diha usa sa mga nahitabo nato sa pagdawat nato kang Ginoong Kristo kita gi sort of mura ba o lagwayon na nato nga kita gi punit sa Espiritu Santo. Kung man nato dawates Ginoong Kristo gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita ngadto sa pagkadugtong pagkahiusa kang Ginoong Kristo hangtod na nas kangturan. Di na matangtang. Kaya that's covered under the doctrine of eternal security. Okay? No one can pluck them out from the hand of God. Wala na. You are in union with Christ eternally. Once saved, always saved. Mao na yung mga doktrina nga paluyo niini. Okay. Gawas pa niya na dugtong ka ng Ginoong Kristo. Ikaw gisuluoban sa pagkamatarong sa Dios. Kung mutanaw ng Dios nimo, dili ka na hinukman. You are no longer judged. You are no longer condemned. But you are justified. Na matarong na. So, pagtanaw gyud sa Dios nimo, di naka-kondinado hinunta. But you are justified. Isuluban ka na siyang pagkamatarong. Unsa pa? Ikaw nahimo ng anak sa Dios. You became a child of God. O nahimo ka ng sakop sa harianong panimalay sa Dios. The royal family of God. Royal. Harianon. Labaw pa na sa pagkarianon dito sa kanang Queen of England sa dihang mga royalty diha. Wala. Dili na ikatandi. Ang imong pagka-royalty gumikan sa imo ng pagkasakop sa panimalay sa Dios hangtod. Di na matangtang. That relationship is forever, eternal. Okay? Gawas pa niya na ikaw ang imungan gilista na dito, gisuwat na dito sa libro sa kinabuhi sa karnero, the Lamb's eternal life, book of eternal life. Okay? Di na mabura, tinagawag pa, di na ma-erase, that cannot be blotted out anymore. O kana, itimailan ka na nga ikaw kalifikado na. You are qualified to live with God forever in heaven. Okay? So, mula na, pipilala na nga akong isgutan as a review. Mo na nakapahimo ni mo nga unsa kanang sakop sa harianong panimalay sa Dios. O karon kaya anak ka naman sa Dios, then ang mando sa Dios na pon diha siyang pulong mao nga patubuon nga to kalag. Okay? Di lang kay kutob ka lang diha. Di lang kay musud lang kas plano sa Dios apan mura dili. Kaya uban god moingon man sila, okay, mauman diay nga maluwas ko kung mutuo lang ko, maluwas ko, okay. Babay Diyos, magkita lang sa langit. Oy, di mahimo na. Dili ka na mo ay hustong protocol sa Diyos, ang iyang protocol, sa ibaw ka ba siya protocol? Ang paagi sa Diyos mao ni, human ka maluwas.
nahimo kang anak sa Dios, ana ay tugon ang Dios nga imong buluhaton, imong tulumanon, aron ikaw magkinabuhi nga madinaugon. Kay tinuod luwas ka na, sigurado ka ng mahilangit, kay tagalangit ka naman, humani mo dawatas Ginoong Kristo, then karon ang imo namang ikaduhang bahin sa plano sa Dios nga mao ang imong pagka magtutuo dinhi sa panahon. Kay human ka maluwas, balhin ka na, gikan din sa panahon ngadto sa eternidad. Ang pasabot, di nakataga dinhi. Although, physically, ni apataning kalimutan na, okay? Gibutang ta sa Diyos ni for a purpose. Temporaryo lagi ni atong kinabuhi dinhi. Gipahuwam lang tas Ginoo ni atong kinabuhi. Life is too short. It's fleeting. Bisag kinabuhi pag usang gatos katuig din sa kalibutan. How is that compared sa eternidad? Eternity is forever. Wa na'y kahumanan, hangtod sa kangturan. Mao na imong unsa destino ingon nga Kristohanon. Mao na nga ang tugon sa Dios karon nga ikaw magtotoo naman, anak naman niya, patubuon ang atong kalag. Kaya di man ta magkinabuhi lagi sa atong tun-an ining ang atong uluhan God, the unique spiritual life of believers in Christ. Kung saan man mo pagkinabuhi niya ng unique spiritual life, kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, wa kay pagtuon siyang kabubuton, sa iyang tuyo, sa iyang plano, sa iyang panghuna-huna sa Dios, wa man kay pagsunod. See? Unsa may tugon sa Dios? If you love me, obey my word. Obey. Na unsaon po nimo pag-obey sa word of God kung wa ka magtuon sa word of God. You see? Wa kay kanang tumanon nga wa nimo mahibawi. Basta? O ato po ning gitandi kanunay man gyud ning atong gitandi ning atong kinabuhi karon nga. Ang Dios hatag kanato instruction manual. O ato ni kanunay gitandi sa magpalit kita tag mga unsa dihang appliance, TV baron, radio baron, computer baron, cellphone baron. Bisa kon sa nga appliance kay mong paliton diha sa tindahan. Na man gyud itangag kana nga instruction manual, owner's manual. Na kung di ka mubasa niya, na unsa man nimo pag-enjoy na imong pinalit nga appliance. Pareha po na. Di ta ka-enjoy kinabuhi, ingon nga Kristohanon, kung di ta magtuon sa instruction manual sa Dios, unsaon pagkinabuhi. Sa husto, tukma nga sibo sa iyang kabuton. Kasabot ka. Na ito giniginay-hinay gyud tagsa-tagsa na to ning tipik-tipik karon maklaro gyud nimo kay nasayod ko nga naiuban nga bag-o pa ni nga tong Bible study nga napay pagkalibog. Of course malibog ka kung wa kay bawo. Mo ning gituna na to ni hinay-hinay, balik-balik. Ang ato ra bang paagis pagtuon sa Dios adlaw-adlaw, daily. Number 1. Ikaduha, balik-balik. Kay nasuod man ni sa method of inculcation. Buot pasabot sa inculcation, sinilsilay. Buot pasabot, balik-balik ko na to aron di na gyud nimo makalimtan. Okay? Diferensya man ning balik-balikon aron imong hinumduman kaysa balik-balikon aron di na makalimtan. Nagsabot ka? Mao na atong method of studying God's Word. O sa ato ng pagpadayon na anam-anam nato pag-ila unsa day kanindot ang pagkinabuhi nining talagsaong
espirituhanong pagkinabuhi nato nga mga anak sa Dios. You see, life would be fabulous and fantastic with the Word of God kung kay pulong sa Dios. Apan miserable po ka kung way pulong sa Dios. Mo ni prinsipyo diha. Mo ni atong giduputan pagtuon ang pulong sa Dios. Okay? So mo ni atong gibuhat adlaw-adlaw. Kining atong Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Grasya na yung gipahiluna, kanang tagana sa Dios. Alang kanato sa pagpahimulos. Naramon po ni mo pahimulos ka ba niya na uli? You see? Because ang prinsipyo po nag-ingon nga, it is a matter of choice. Imong kabubuton ang gianggan. Mutuo ka ba niya itong ipangtunan? Mudawat ka ba niya itong ipangtunan o di? Ikaw ra po ang giagad sa Dios. Napanahibaw na ka. Kung di ka magtuon, wa man ko mag-ingon nga kinira ang tinubdan nga makatubo ang imong kalang dili. Kadaghan diya mga simbahan, mga hugpong, mga grupo nga diin na ay mga magtutudlo nga nagatudlo gyud sa husto, accurate doctrine, anha ka makatubo sa imong kalag. Kaya ang prinsipyo ko, di man niya, ining atong panahon sa simbahan, ang tanang sakop sa simbahan, all church members, believers, yung mga isugutin ng church, dili ning unsa ng mga dili ning Catholic Church, Protestant Church, Baptist, o sa dili. Kuana, mga titulo lang, ambot pa sa sa church, ang tanan nga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, mo ang church. Okay? Kung ikaw magtutuo na kang Ginoong Jesucristo, ikaw ang simbahan. So mo na nga, niining atong panahon sa simbahan ni the church age nga, kining church age God, na himu ka ng nataw ni na establisar kining church age sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo. Inumdum ka, bisaad si Kristo so pa siya mamatay, bisaad siya mga disipulo nga akong ipadala ang mupuli kanako. Okay? Kinsa mabot pasabot niya ang Espiritu Santo. Human mo biyas kini Kristo, human siya mamatay, pagsakit, pagkamatay niya alang sa atong kaluwasan. Ana ay mupuli niya ang Espiritu Santo. Pagkakaroon, ang Espiritu Santo na naglihok. Ini nga itong pagtuon sa pulo sa Diyos, ang Espiritu Santo ang nagalihok. Pagpasabot ka na to, dili kining nagyaw-yaw o hatag sa minsay, dili. Instrumentor na siya. Mouthpiece na siya. Galamiton na siya. Parang tinuod yung nagatublos, kamaturan mo, ang pala ang Espiritu Santo. Mo na iyang papel. Okay? So mo na ang Espiritu Santo. Niining atong panahon sa simbahan. Okay? Ang tanang sakop niining body of Christ, lawas ni Ginoong Kristo nga gihulma, giporma pakaron. Okay? Sugod itong Pentecostes, pagkunsad sa Espiritu Santo, hangtod nga sakgaw na kining maong simbahan. Ini kakumplito na ning lawas ni Ginoong Kristo din sa kalibutan. Dip, kuhaon ta sa rapture. Okay? Now, ang matag sakop sa simbahan, okay? Every believer, gihatagan sa Diyos Espiritu Santo o espirituhanong gasa, spiritual gift. Tanan. Bata ba na, mga dalagita ba na, tanan nga mga magtutuo, tanan nga mga sakop sa church age. Gihatagan sa Espiritu Santo. Niya ito yung higayon nga na luwas sila.
At the point of salvation, dungan paghatag sa Espiritu Santo sa gasa nga espirituanon, spiritual gift. Tingali ang spiritual gift nimo, pastor teacher o evangelista o administrator o kanang helps, the gift of helps o kanang gift of missionary. All of these are spiritual gifts. So ang ako ang gihatag sa Dios Espiritu Santo mao ang gift of evangelism o pagtudlo sa pulong sa Dios. Mao ni iyang gihatag kanako nga akong gigamit kay pagamiton man gyud na. Okay? So mao na nga ikaw nga wala pa kay kanang ingnon tawa pag yung ka mahiluna o specific nga pundok nga diin na ka makakaton sa pulong sa Dios, pinagis pagtudlo niya ng grace-oriented kanang pastor magtutudlo with the gift of teaching, then ang Dios nagahatag kanimong kagawasan sa pagpangita. He is giving you all the freedom to look for your right pastor. Kay tanan laging sakop sa simbahan, ana siya tukma nga pastor magtutudlo. Iandam na sa Dios. Kaniyan tungo pang tanan. Just mo nang Jeremias 29:13 nag-ingon nga, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Nga, tanang mi diha apil na ang iyang pulong. Of course, ang pulong sa Dios ug ang Dios usara na. Kasabot ka? The Lord Jesus Christ is unsa kanang pulong sa Dios. Okay? Ang iyang sinuwat Biblia mo na'y written word. The Lord Jesus Christ is the living word. Ang Biblia mo ay written word. Kasabot ka ba? They are one and the same. So, kung mayroon ka nga nahigugma kang Ginoong Kristo, kung wala ka mahigugma siyang pulong, mo naging lip service lang. Mo naging sa akong amigo nga, useless the one without the other. Kasabot ka? That is simple logic. Hindi mahimo. So, pangitaon din mo. Og siya mo tultul ra ba kung ikaw mangita Diyos tinuray. Tultulan ka sa Diyos sa pag hibalag nimo niya ng maong right teacher, pastor teacher. Aron ikaw makatubo. Tinumdumay o atong hinumduman. Ang tugon sa Diyos human ta maluwas is 2 Peter 3:18. Ang sa gisulti diha. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow in grace and knowledge na. Kung saan man mo pag-grow in grace and knowledge kung huwag kayo pagtuon sa pulong sa Diyos. Dili. Nakasabot ka? Noon nga itong gibuhat, nagtuon ka. Aron kita makakaton, makasabot, kanang dawat, makatuo, o makagamit niya na nga pulong sa Diyos. Mo niya itong gibuhat. Adlaw-adlaw, din kay adlaw-adlaw, moment by moment na kini. Kaya in fact, ang pulong sa Diyos mo na niya itong kinabuhi. It is our life as believers, as Christians. Mo na itong kinabuhi. Why kapuslanan ng itong pagkinabuhi kung walay pulong sa Diyos? Una-una sa Diyos. Isaiah 55:8. O 1 Corinthians 2:16. Ang sa pagyariha, ang sa isulti. Who can instruct us but we have the mind of Christ? Nata. Yan ang huna-huna ni Ginoong Kristo. Kaya itong gitunan. Huna-huna, panghuna-huna ni Ginoong Kristo. So imagine mo na niya itong gamitos pag una-una. Ang sa resulta,
mahimaya ang Dios. Kay iya man. Apan kung mugamit lang sa mga tawhanon, kalibutanon, dautan yung mga panguna-una, ang sa resulta, naibaw na ka. Iya sa kalibutan. Iya ni Satanas. Kaya siya may nagdumaan ng kalibutan na. Yung man nga tulong ang atong major enemies as Christian. The world, the devil, the flesh. The world, ang kalibutan. Dili, ang kalibutan, itong ipuyan, gilakaw-lakawan, dili. Ang pasabot, ang sistema, yan ang kalibutan na. Iya ang Satanas. You see? The systems of this world. Cosmic, mo nagiingon. Cosmic system. The world. The devil. Ang yawa. Ang kaaway sa Diyos. Kaaway po nato kay iya manta sa Diyos. So, nakita mga Kristohanon, giinitan kita sa itong kaaway nga, si Satanas. Manang si Satanas, o yung mga demonyo, mga alalay niya, na sila'y goal, na sila'y objective. Ang objective nila sa mga di magtotoo nga, daily unta na sila magkadungog sa mayang balita sa kaluwasan. Kaya kung magkadungog, magamit sila silang kabubuton, mutuo na maluwas. Na di man buod sila Satanas o yung mga demonyo nga na ay mga taong maluwas. Kaya ano man, magkagot ilang ngipon o nanay mga luwas. Kaya ano man, they're miserable. Na sila ang the most miserable creature. Nang prinsipyo ni lugdang ang prinsipyo, misery loves company. Misery loves company. Miserable man sila. Dili sila buot nga mga luwas ang mga tao. Na objective sa mga dili magtotoo. Objective na ni Satanas. Naunta di sila kadungog. Babagan yun nila. Apan alang kanimo Kristohanon, kung Kristohanon ka na karon, na ba siya objective po? Naara ba? Na po siya'y goal, tumong, objective, nimo magtotoo. Sa may objective? Nga ikaw babagan, nga dili ka makatubo sa pulong sa Dios. Kaya kung mutubo ka na, kandidato ka naman nga panalanginan sa Dios. Gusto? Nadili man si Satanas o mga demonyo makadawat o mga panalangin. Wala na sila chance mo nagiingon. Wala na sila puruhan. No more. Wala na. So miserable. Misery loves company. Nakita ni mo unsa ka grabe din ang away nga espirituhanon. Unsa man yung pag-asdang sa atong kaaway kung wa kaya hinagiban. Ang hinagiban, pulong man lagi sa Dios, the sword of the Holy Spirit. Unsa man imong pag-asdang tungod sa imong pagka-muskulado, sige ka barbell diha unsa na diha, lig-on sa mong lawas, king away. We're not fighting against flesh and blood. This is not a struggle. Kini espirituhanon. Mao nang ang espirituhanong away nang hinahanglan og espirituhanon pong hinagiban, weapon. Kasabot ka? Mao ni ang atong sige malmal nimo. Nanaran nimo mo dawat ka ba niya o di? Imuha na po na. It's all your choice. Kay kapilian. O mao ni gadupot kita sa paghisgot, pagtuon ni ini. Kay niya magkita sa uluhan nga the unique spiritual life of believers in Christ. Unique. Dili kasagaran. Kung buot kang makasinati nini, then take heed to God's mandate. Sunda. Unsay tugon sa Dios. Ang Dios moingon, anak, kay anak naman ka sa Dios kung ikaw Kristohano na. Anak, tuni akong pulong. Tuni akong kabubuton. Tuni akong una-una. Kaya na ako'y nindot nga tuyo sa mong kinabuhi. Buot ko nga ikaw magmadinaugon. Buot ko nga ikaw kanang kabot niya ng imong tumong
spiritual maturity, nga na kay katakos sa pagkinabuhi, nindot nga pagkinabuhi, talagsaon nga kinabuhi. Aron ikaw, mahimo nga ginganlan og invisible hero, kandidato ka sa mga panalangin, dinhi pa sa yuta na. O ka na iparlay, tuapay dagko nga di na gyud na nimo matugkad o kanang imagine o mahulagway. Unsa ka dagko ng ganti nga imong pagarawan. Di pa kaniya na. Di pa ka mo, wa ba kay anticipation ni ana? Unless, kung ikaw negatibo. You see? Kasabot ka. Kaya duha ra mo klaseng magtotoo, negative believer or positive believer. So, pasabot sa negative believer. Believer, magtotoo nga siya, wa siya gana. Wa siya gana, wa siya kainit, wa siya kaikag, wa siya gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, ang nasa una, mga kalibutan nun, mga daotan, mga kanang tawahanon ra, una. So, ang iyang kinabuhi, bisan tuod siya magtutuo na, ang kinabuhi nga iyang gikinabuhi, pariharas usa kadili magtutuo. Kasabot ka. Mao na nga, lisod siya, ilhon nga magtutuo. Ay mga tao nga, magtutuo bugod to. Mura magdi ko katuo. Iyang kinabuhi, mura malampog di magtutuo. Natural. Kaya iyang kinabuhi, base raman sa mga tawhanon, kalibutanon, tawhanon, ng mga pangunahuna. Apan kung ikaw magtuon sa pulong sa Diyos sa ingon niini nga Allah, adlaw gyud. Wa gyoy puwas, may lingi-lingi na. Padayon sa pagsibog sa lahat. Hangtod magkabot gyud mo. Kanang imong maximum na gyud nga kanang ang nga atong pagkabuton. The common goal natong mga magtutuo mo man angon sa spiritual maturity. Espirituhanong pagkamtong. Kaya tulo man ang klaseng tulo ka level of spiritual growth. Ang una, baby believer. Ikaduha, adolescent believer. Ikatulo, mature believer. Hamtong. Ato ni ipadayon uba. So ayaw si Piyata ang sumpay nini. Magampot ha. Amahan na mo nga Diyos, salamat nining grasya. Mong pagtuon sa mong pulong. Nining Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Diyos. Dala kami pagwalik ugma. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.